Dalaygon ang Dios nini nga matahom nga adlaw mga kaigsunan, quick reaction lang ni sa with regard sa atong gi-upload recently sa about sa anting-anting o katong mga lucky charms mga kaigsunan. Well, akong na-review karon ang video, daghan kay nga suko nga to the extent nga grabe ang ilang pagpanunglo. So mga kaigsunan, well, ako nang gi-considered ang iyong hinanakit karon. Unang-una, dili na ko intention masakitan mo, pero well, base sa akong nabasa, makaigsunan nga nangasuko mo. Well, makaigsunan ang pulong sa Ginoo mao gyud atong gibarugan niining tanan. Og ang pamilya makaigsunan nga nagsurrender nga nakapalit ni atong mga butanga gikan sa secure nga di kantidad pa makaigsunan for how many years alang kanila, og nakita nila makaigsunan nga wala man hinuon nakatabang nila, but instead mas nakahatag gali nila makaigsunan og kagulyang sa ilang kasing-kasing. Muna nga niabot ang mga adlaw panahon nga ang ilang pagsalig wala na sa mga anting-anting, wala na sa mga lucky charms, na mismo sa Dios. Mas maayo ang pagsalig sa Dios mga kaigsunan. Mas maayo nga saligan nato ang saad ug ang pulong sa Dios. Og tungod niya na mga kaigsunan, ila katong gisurrender. Muna nga sumala usab sa pulong sa Dios sa Book of Deuteronomy, chapter 7, beginning in verse 25 to 26, 27, mga kaigsunan, mabasa nimo nga mga butang tinunglo pagasunugon mga kaigsunan, pagadugmokon. So busa mga kaigsunan katong mga butanga tumala sa pulong sa Dios, dili katabang nato, but gani mahimo siyang portal, mahimo siyang entry point sa mga demon spirit nga diin ang kaaway, ang mga demon spirit pwedeng naasay easy nga access sa tao, nga pwede niyang i-manipulate ang tao, nga pwede siyang makaguba sa pagbati sa tao ug mga plano sa tao tungod kay naaman say access. Pwede niyang i-manipulate ang imong kalag ug ang imong spirit sa diyang tao magsalig sa usa ka butang. Muna nga makaigsunan ang pinaka-importante nga mosalig ta sa Ginoo. Ang munay pinaka the best nga buhaton nato makaigsunan. Abi ninyo makaigsunan, ang Ginoo wala nang hinanglag butang nga gikan nato. Butang ni sa imong unahon nagkasing-kasing. Ako sa unaw sa wa pa ko nangalagad sa Ginoo, kami nga kaliwat anting-antingan mi makaigsunan alang sa iyong kasayuran. Anting-antingan mi akong sanina dagang mga Latin og nagpractice kog ritual. Muna nga kaniadto akong kinabuhi makaigsunan na pariwara og walay nada nga kinabuhi makaigsunan. Mas naguba hinuon ang akong kinabuhi. Apan sa grasya sa Ginoo since 2002 makaigsunan, nga naay gigamit ang Ginoo nga nahimong classmate nako during sa college time. Diya nako nakita unsa ka importante ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mo'y naghinay-hinay usab sa akong kinabuhi. Nga ako usab gisurrender ang tanan nakong mga anting-anting, ang mga ritual nako, ug to God be the glory hantud karon makaigsunan. Wala ko nagbasol, wala ko nagmahay, nga gisurrender nako tong tanan tungod kay nausab ang dagan sa akong kinabuhi, laki pa ang akong tibuok pamilya. So alang sa mga nangasuko, wala ta nagkaila, wa mo kaila nako. Muna nga careful mo sa inyong mga pagpanunglo kay delikado mo simbalik na ninyo. Maabot ang panahon mo atubang ta sa Ginoo makaigsunan. Di man mo angay masuko nako. So di man mo angay kay ngano, dili man akinaya sa Ginoo nga manunglo mo ug maghukom mo sa sikataw. Apan ngano naghimo kog reaksyon aron nga at least makadungog mo sa akong side. Dili kinaya sa Ginoo ang pagpanunglo, dili kinaya sa Dios ang paghukom sa imong sikataw. Igsuon kami ang manubag sa Ginoo kung kami sayop. Kamo usab manubag sad mo sa Ginoo, mabot ang mga adlaw. Muna nga dili ta angay mag-away sa social media, but instead i-spread nato ang gugma sa Ginoo. Kung kamo nasakitan, dili na ko na intention. Pero makaigsunan naaman ang pulong sa Ginoo. So alang kanamo mao ni ang among gi-apply sumala sa pulong sa Dios based pod sa akong personal nga experience makaigsunan. Abi ninyo makaigsunan, for 18 years nako sa mission sa ministry. Daghan na kaayong mga butang undocumented, wala na namo nga video. Kato karon na video man to sa akong young people. Daghan na makaigsunan nga mga tao, mga pamilya nga nagsurrender kanamo. Daghan na kaayo. Di na kinahanglan namo isulti sa imo, posible nga makasuko kagyapon. Makaigsunan kanang iyong gipanulti namo
nga mga pagpanunglo for 18 years makaigsunan. To God be the glory. Ang Ginoo damor nga nagamit kanamo. Ang Dios damor nga naghatag kalinaw sa among kasing-kasing. Basig ikaw karon wa kay kalinaw kay nagubot kay imong pagbati kay nasuko ka. Kay ngano, mao nang espiritu sa pagkareliyoso, miriak ang espiritu sa pagkareliyoso. Di makaangay masuko makaigsunan. Kung tinuod ng Ginoo nimo, ayaw ka sukog, ayaw ka lain. Ngano man makaigsunan. Tungod kay ang pulong sa Ginoo kung atong tumanon makaigsunan. Muna nga wala tay choice kay naay pulong sa Ginoo. Muna nga importante nga masayod ta sa prinsipyo sa Dios. Wala kay laing dapat saligan. Wala kay laing dapat nga lauman sa kinabuhi. Mao ang Dios. Si Kristo lang wala ni lain. Wala ni laing namatay sa Kalbaryo sa krus. Siya'y nagbayad sa tanang tunglo sa sala. Wala nang hinanglan ang Dios og mga butang gikan nato. Wala na nang hinanglan ang Dios og anything nga pwede nimong saligan nga moingon ka gamiton sa Ginoo alang sa imong swertes kinabuhi. Muna nga mahulog na siya nga idolatry igsoon. Mga butang imong gisaligan. No? So kato makaigsunan gisurrender to gikan sa secure, gipalit nila di kantidad makaigsunan. Og ila atong katungod. Ila tong katungod nakaabot mi sa ilang balay, moto ilang gisulti makaigsunan kay nakita nila nga dili na kinanglan alang nila to nga mga charms. So God bless sa mga tawo nga nananaw karon, no, nagwatch ani, mga taong nagnegative kaayo sa atong gipos, mga taong nagtunglo kanato, mga taong nagsugid og mga daotang pulong, gipasaylo ta mo. Ang Ginoo na po'y bahala sa inyo. Kamo mingon mo nga Ginoo ray bahala nako. Ginoo ray bahala natong tanan. One day moatubang tang tanan sa Ginoo og hukman man ta sa Ginoo. Muna nga wala ko laing i-challenge alang kanatong tanan. Mga lagad ta sa Ginoo nga dunay sinserong kasing-kasing. Mapasayloon ta sa itong isig katao, mahigugmaon ta sa itong isig katao, kay maunay kinaya sa Ginoo. Ang Bible nagsulti makaigsunan sa Roma 12:21, buhata ang tanang giilang maayo ngadto sa imong kaaway. In the first place, di man ta kaaway, pero giisip man ko nimong kaaway. Ang kaaway nato ang yawa ra. Nganuman ang yawa ra may muguba sa atong mental, ang yawa ra muguba sa atong pagbati, ang yawa ra nay dautan nga plano, ang yawa ra gyud nay dautan nga intensyon. Ang yawa ray sigig panunglo, ang yawa ra gyud dunay daot nga panghunahuna. Kitang tanan ikaw ug ako gimahal tas Ginoo. Ang gusto sa Ginoo ang tawo maghinigugmaay. Maghinigugmaay og magpinasayloay. Muna gyud sa Bible makaigsunan. Colossians 3 verse 13 ang pagpinasayloay. Ang pagpinasayloay mo'y importante kay ang Dios nagpasaylo usab nato. Gani kita man tay dili angay pasayloon, pero gibuhat ni Kristo ang tanan para mapasaylo ta. Gilukat ta niya pinagi siyang kamatayon, pinagi siyang dugo nga giula dito ibabaw sa Kalbaryo sa krus. Mao tong dugo nga naghugas sa atong mga sala. So shout out na lang sa mga taong nangasuko, ang Dios magapanalangin kanimo. So dili na ko intention masakitan ka, pero sa untaman makaigsunan nga na-upload man to nato. So ang Dios na'y bahala nato. Ana na lang, ang Dios na'y bahala natong tanan. Di na kinanglan ka manunglo makaigsunan kay ngano, delikado na og mosimbalik na nimo. Delikado na makaigsunan. Kay kung gigabaan pa ko, ikaw mito kagaba, kung gigabaan pa ko sumala sa imong Ginoo na dugay ra. Dugay ra igsuon. Pero sultian ta ka, ang taong madutlan og gaba, katong tawo makaigsunan nga nagtuo sa mga butang gikaligot-gutan sa Dios. Maunay taong magabaan. Katong mga taong nagtuo sa mga gikaligot-gutan sa Dios, mao toy gabaan. Kay kung gigabaan pa mi, dugay ra igsuon. Gamay ra to yung nakita, hastang daghana pa kayo. To tell you, to be honest lang. Muna makaigsunan. Sa mga nanghinadlok sa mga komentaryo dito, ang Dios magapanalangin nimo. So, I love you with the love of the Lord. Kitang tanan, igsuon, gimahal tas Ginoo. Dool na mo balik si Jesus, dili na kinanglan nga masubraan ta kaayo og depensa sa imong pundok. Ang angay nimong depensaan karon ang imong relasyon sa Ginoo, ang imong personal nga relasyon sa Ginoo. Kay kaning atong simbahan dili man ni garanti makaigsunan nga makasalig ta, nga moatubang na dito aron luwason ta.
ang simbahan nato, mga pundok nato, dapit lang na nga diya ta magtigom, magsimba ug mag-alagad sa Dios, magtuon, ma-disciple ta. Makaigsunan. Si Kristo wa na laing manluluwas. Siguro alang ninyo kay inyong mga simbahan may manluluwas, inyo apon na, girespeto na ako na. Pero alang kanako, ang tinuod nga manluluwas, si Kristo Jesus ug wala na lain. Ang akong simbahan, akong reliyon, dili garantisado. Pero ang garantisado nga makaluwas nako ug nimo, si Kristo Jesus nga atong manunubos. Igsoon, salamat sa pagpaminaw. So God bless sa mga tao nga nangasuko nako. Gipasaylo to tamo ang tanan nga nangasuko nako, nga nagtunglo nako. I love you with the love of the Lord. God bless you sa atong tanan og bye-bye mga kaigsoon. Salamat.